Gireklamo kining usa ka empleyado sa Mandaue LGU nga driver sa city administrator human gingong nanumbag sa usa ka traffic enforcer. Ang insidente nakuhaan sa CCTV sa Dakbayan. Ang detalye pinagi sa live report ni Nico Serino. Nico. Yes, Bob, dailaing insidente sa kadalanan nga nakuhaan sa camera, Bob. Naglambigit siya sa duha nga pulos empleyado sa Mandaue City Hall. Sa kuha sa CCTV, makita ang pagsita sa enforcer sa lalaki nga nagmotorsiklo. Nahitabo kagahapon sa Barangay Basak, gi-isyuhan og citation ang driver nga gikan sa iskinita nag-right turn bisan stop signal. Taod-taod, makita ang pagpadaplin sa enforcer. Ang rider mikabayo na unta balik sa iyang motorsiklo apan kini na ang sunod nga nahitabo. Mitumaw ang lamok-lamok tali sa duha ka habig, miuwang sab ang lain nga enforcer. Ang nanuntok nagpaila nga empleyado o driver sa city administrator. Samtang ang enforcer nga nalambigit, mireklamo kaganiha sa buhatan sa team ug sa City Hall. Bitbit niya ang medical certificate ug kopya sa citation nga iyang gi-issue. Ingon siya nga dali ana daghana nag-issue diha, daghana violation kay makancel gihapon na sa opisina. Isuga ko nimo, wala ko mangisog. Sa may gusto nimo. Oto nga iya kong gidol, gisumbag ko niya. Wa ko mag-expect nga iya kong sumbagon. Sa sunod, likayan lang ginang inana nga doon na bitay apprehension niya imo pagintubayan aron dili mainit. Dismayado ang city administrator sa gihimo sa iyang driver nga giilang si Mark Lester Santos. Niadtong higayuna naka-duty siya og migamit sa red plate nga motorsiklo sa mga errands sa opisina. Wa pa hinunamo siya nakuhaan sa iyang habig. I could not speak in behalf of my driver for whatever he was thinking or his motivations for doing it, but all I can say is that it is gravely wrong and it should not be tolerated. Mirekomendar si Kalipayan nga ipatangtang sa trabaho ang iyang driver. Bisag unsa ka kaduol nako or sa bisag kinsa nga opisyalis diri sa city, basta na kay buhaton nga sama anak ka kanang bati o ka sayop, we will really kanang meet the full extent of the penalty. Mipasalig sab si Attorney Kalipayan, Bob, nga di nila pugnan o gali suportaan nila katong enforcer kung makadesisyon man kini nga mopasaka og reklamo batok sa ilang empleyado nga gitaktak na sa trabaho. Ila kining suportaan, Bob, pagpakita nga wala gyud gitolerate sa syudad ang inyong adtong mga binuhatan. Bob, Daghang salamat Nico Serino sa imong live report.